Mo ni pinakakuyaw sa Talisay. Mo ni pinakakuyaw sa Talisay. Meow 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 meow. Daradan to bay, balik na sa ta kay dugay nang kita wa ta ka vlog bay kay gilantan mangud ta. Pwede mo utan na? Asa ka pa doon ta? Asa ka pa doon? Talisay. Talisay. Aw, wani ko ma'am, karon ba na usa ko ka vlogger bitaw? Ha? Yes. O diha bay wala na idahang istorya. Ato din gipila-ila atong kagalingon diyon para mailhan ta para dili sad sila mabalaka. Okay ra nimo ihatod di ka nga libre. Okay ra magkuha ka sa video. Okay ra. Asa dapat sa mingla nyo ma'am? Sa SRP sa Talisay. SRP Talisay, sige. Pero dili na mawa nga tagaan dyan na itong sticker na itong mga pasahero para may bawaan nila bay ba kung unsa jud nga tinuod na itong gibuhat. I-check lang daan para makita di mo. Para nga matanaw niyo mo nga legit ito ba? Kita ra nimo? Okay ra? Sige. Sige. Okay. Nya pag check sa sticker ba nya tan-aw sa Facebook nako legit man amatic din na sulooban nila nato nag helmet hindi man padagan nita pero sa tinuod bay gimingaw bidyo ko bay kay pila na kaadlaw bay nga wa ko ga vlog bitaw at least okay naman wala man tay hilanat karon mura man karon banat na sad ta unya na teleport naman ta bay pag nya pag abot na mo diri sa SRP bay gusto na ko ihatod jud nako sila silaha jud unta unya dili man jud sa mosugot kay sa ilahang lugar kuyaw kuno kay na mo na ingon niya bay nga sa ilahang lugar bay grabe mo na pinakakuyaw sa tanan sa tibuok kuno Talisay pero okay babay ka ako di ko suwito diri sa Talisay mo nang tuon na sa guniya kay ana siya delikado kuno kay kuno diri niyang lugar kuno kay dahang bugoy niya piti kuno ngit-ngita. Thank you, sir. Ang iyo diyan. Ito lang tika. Ay, okay, sir. Makasaya ko dito, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Kuya dili ma'am. Kuya ra ko mo only lakaw ko. Ano yung vlogger? Og diha bay wadyo ko nilakaw bay kung wala naabot iyang igsuon bay kay ana man siya kwaon ko siya igsuon niya. Nya babae bay alisod kayo bay biyaan ko na bay nya labi na niari oras sa lisod na kay nang panahon karon. Walay mo kuha. Walay mo pala ko. Lakaw. Ano? Kuya ra ko mo lakaw ko. Sigado. Thank you, sir. Thank you again. Ay problema. Hindi pa kaya niyo ma'am? Marily. Marily. Yes, sir. Kwade butoy. Nakita. Ano turok ba tayo? Galay ka pareha akong name. Okay. Lahi akong Anong turok ba tayo? Sige ko na sa pa. Turok ba tayo? basig nakakita na ka sa mga video na ko uban goro. Base niya. Dagan ako kong vlog. Nakuha na sir na. Tanaw lang ko. Ano ba? Ato pa boto ni mo ang kwan, imo gisuon kay. Ari naman sila. Wala man na. Ana ra man ino, pwede ra man ito. Oh, pwede na siya. Padung na siya sa kuan sir. Sa Mananga Bridge. Ya, balik ka kay Sano. Ito yung ito. Mao tingin nino. Kuya din diri dapitan eh. Kuya John, mo ni pinakakuyaw sa Talisay. Mo ni pinakakuya sa Talisay. Thank you, sir. Thank you. Sige. Thank you, sir. Boss. Okay. Tagaan na kong sticker sa imong kuano. Thank you, sir. Thank you. Very nice no? Thank you, sir.